Ingon din sa Philippians 2:16, samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi, kinahanglan nga mosidlak ang imong kinabuhi sama sa bituon sa kalangitan. May bot pasabot. Ang bot pasabot ani nga sa dihang mutanyag ka sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban nga mahimong magmatarong tubangan sa Ginoo. Kinahanglan nga ang imong kinabuhi mahimong ehemplo ngadto sa uban, mahimong example ngadto sa uban. Saon nimo pagtanyag sa maayo nga mga butang kung ikaw mismo sa imong kinabuhi wala nagsubay sa mga butang nga kabubuton sa Ginoo, wala nagpakita sa kinaiya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong pagtanyag sa mensahe sa Ginoo, kinahanglan nga mudan-ag ang imong kinabuhi, mahimong panig-ingnan ang imong kinabuhi ngadto sa uban, dili lang sa pagsulti, sa pagpamati, kundi sa pagtuman usab sa kabubuton sa kasubuan sa Ginoo.